and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Unsa ka nun? Commander Lucio! Captain, nabunggag na akong pangpag sa ibabaw. Mga dagong bato ka na nagaliid. Nagpaingon ka ni Kanato. Dagan! Dagan ka ulit! Dagan ka mo! Masalipon ka mo sa mga kahoy! Lucio! Lucio! Karodi! Namingaw. Sunod mo palihog. Karodi, asa ka? Ano ko nang ilang mga bahalag armas? Gusto! Sunod mo! Sana mo! Oh, di pa. Oh, pundo ka ang mga armas. Mga kauban! Hain! Na! Pasista ni! Patyon ko ni! Kapitan! Ayaw! Pasista ni, Karodi! Ayaw! Ipaubos ang imong armas. Nadatugan o dakong bato ang iyang paa. Di siya makalihok. Tabangi ko ninyo. Alsahon na ito kinidakong bato. Lihok ka mo palihog. Kung ako mo ay magbuot, Uno! kay dili ka man masugot nga tiwas. Dos! Pasagdan ako kining sakop sa pasista ang gobyerno mamatay. Ay! Wag ganita mahibaw ko pila ka buhok. Sis! Tayo ning animal. Grabe ni iyang kahimtang, Karodi. Dito mo uban. Kaya ko kining batong nga midat og niya. Bisan pag makuha ni naton dakong bato nga bidat og sa iyang tiyan. Uno! Mamatay gapon siya, Karodi. Dos! Ay! Tres! Mamatay lagi gapon siya, Karodi. Bigawas ang tinae. Tuyo sana lang! Dali mo! Dini, ito pa na to silang tulo. Butang! Hinay! Salamat kayo ninyo mga kauban. O salamat nimo Kapidring. Primero, nito ako sa gisulti ni Kalusyo. Bahin mo, Karodi. Apan, nakaingon ko nga dako kayong sayop kung maituhuan si Kalusyo. Apan karon, nga imo kong gipugnan aron paniwasan ako kini mga animal ug imo pag islang gitabangan. Mibalik din akong pagtuo nga husto si Kalusyo bahin nimo. Mideklarar kita gubat batok sa gobyerno nga dili atua. Busaangay natong tahuron ang mga lagda ug balaod sa gubat. Og mao kanitiman ininyo. Dili kita mga pasista. Dili kita mga abusado og labaw sa tanan. Dili luog ang mga mapulang manggugubat nga imong itandi nining atong mga kaaway nga matulbo pa Kapidring mga pasista. Ganong gihubog man imo mong t-shirt, Karodi. Himuon ko kining ilhanan. Aron matultulan dayon kini sila sa ilang mga kauban nga mo reinforce karong taon-taon. Pagkuha ko og kahoy, aron butang nga si mong t-shirt, Karodi. Salamat Kapidring. Karodi. Paminaw kaaway. Samtang magpaabot mo sa iyong mga kauban, ibili na ako din hing akong tubig. Makalihok pa ang duha nimo kabukton og kamot. Aron imo sa paimnon ang duha nimo ka kauban nga samaran. Dako ang akong paglaom ingon man pagtuo nga maluwas pa kamo nining inyong kahimtang. Ug labing siguro kun buhi pasab kami sa umaabot nga mga panahon. Dili gid kalikayan nga magka-engkwentro kita pag-usap. O sa may swerte lang unya nato mga kaaway. Pero aniya ang labing mahinungdanon kaayo. Og angay gid ninyong tuhuan nga dili gid mahurot og pangataltag amang kadahunan sa usa ka punuan sa kahoy.
Tungod kay padayon gid kining manalingsing ug manalingsing. Padayon kining musanga ug musanga aron mobalik ang iyang landong nga mo'y kapasilungan sa mga katawhang linupigan. Nangliki na ang yutang tabunon sa atong nasod, kaaway. Dugo na mong mga mapulang manggugubat ang ibisbis ni ini. Ibig pa ang hikaya sa pag-ikot sa'yo. Kulang kami nagkuman sa mga mano. Aron makig-away o makigpinatsaray sa sama ninyo kasama namo mga Pilipino. Ayo-ayo ka mo. Hangtod sa sunod atong panag-inkwentro. Mga FPL, hantod sa sunod. Tana mo. Ako Nakabantay lang ang mga NPA, Ronald. Si Rudy mo'y nakabantay ug mo'y unang nagpabuto ug mihagpa dayon ang duha nimo ka tawo. Dayon nagsugod og siruklees sa mga para. Nagkabuang na unta ang mga animal. Daghan ang miatras o mipiya sa maong kampo. Apan may nagpapili niya. Taw-taw na miulbo ang duha ka granada sa nakong pangpang. Naukab ang maong pangpang ug nagabuak ang maong pangpang ug unya nag-ilugay og pagpangligid ang mga dagkong batong sa imo mga tao. Dili ng mga NPA ang among gikaengkwento, kundi ang mga dagkong batong, Ronald. Dagka ang mga patay, Ronald. Kung mitugot ka pa nga muuban ko nilang losyo si Ronald, dako unta kong ikatabang, doon ako ikatabang nila. Kung miuban ka pa, siguro gid nga usa kas mga patay, Loy. Lagot ang ganay kung anong buhi kapasyo. Purbahin ko na yun, Loy. Ayran ka na ko! Saman, wala mo ganahi sa inyong edad. Gisumulan na mo sa inyong kinabuhi, ha? Siyo! Adto na isulti sa sip-sip ni mong sakop. Ay, kinota siyo! Mga makay gibog duharon! Kung di mo magbuyo! Siyo! Unsa, Colonel? Jose Balada, ni Rudy. Di na magdugay si Rudy. Magpaabot tas balita. Nagilungguan na siya sa iyang liog. I-appeal ka na ako sa special unit para sa Project Rudy. Siyo. Oh. Asa mo magitaglain? Loy, Sir. pagpilig mga tao nga atong pormahon sa Project Rudy. Ayaw kalimot. Top secret kini mo ang project. Busa kita-kita rin na ibaw, ani. Kinsay nakakaplag aning bagong kuta, Mary. Si Rudy. Mama Yolanda. Kapuslan good lagi si Rudy. Kameri! Kameri! Ka Agnes, Nela sila. kuyog nila si Rudy. Oh, kuyog Kameri. Kinahanglang iatubang si Rudy sa hukmanan sa katawan. Kinahanglang sutaon ug ayagon pag-ayo ang iyang pagkatao. Og si Kapidring mo'y ligon na saksi. Mary, yun na ba'y nahitabo? Nga naman di ay si Rudy. Kung mamatud-an ang tanan, bitayon si Rudy atubangan sa katawan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!